Bukas-bukas na salita. Asa man Rod? Ay, atutok na kalingging. Anak na siya, anak ko daw malangit, matubos ka to. Bobe! Na quarantine ay. Anak kita ko sa kauban mo. Oh. Asa po, lagi anak kita rito. Naninda me. Sao na nila, kanang upalit sila umahal, kanang naay pista, naay kwalifikas sa pantawid. Kaya na may mga kwarta. Ha? Pero may video na rin kay Ipasa na to, Ate Aida. Pila po ko dat? Ana. 2 minutes eh. Timira. Magkasap ka dito. Ina na daw na ko pagalis sisay. Ina daw bata simbahan. 2 minutes and 2 minutes. 12 na. I-stop dito pa yung sa 2 minutes i-stop pa yung dito sa bukid nga kalsada. Wala kami nag-all pa sisay. Kogit. Badong-dong. Magyud. Nagdala siya bukog. Mo na siya managinot og bukog. Koy BH. Bukog. Dito last sa kuan sa bukog. Stop na. Ama stop ani. Kato sa tunga. Tunga. Hoy, mong bukog side. Guys, pwede ko sa plano.